Nakig-alaya na ang National Commission on Indigenous People Region 11 sa mga IP leaders sa riyon aron mapasidanan ang mga kaigsuunang lumad nga dili mulugsong sa downtown area sa Davao City aron mangayo og pinaskuhan. Sumala ni Joanna Lynn de Monteverde, ang provincial officer sa NCIP Davao City, sa nakuhang impormasyon sa GMA Super Radio Davao, nagpadayon ng ilang pagbisita sa mga komunidad aron ipasabot ang mga risgo sa pag-adto sa syudad o pagpangayo og mga pinaskuhan ilabi na sa kadalanan. Nakig-alayo na sa bangwatan ngadto sa lokal nga kagamhanan sa syudad, sa probinsya sa Davao del Norte ug sa Bukidnon aron ihatod sa mga komunidad ang mga hinabang ug pinaskuhan alang sa maong sektor. Pinaagi niini mabati sa sektor ang kalambuan ug kaabunda sa mga komunidad ilabi na karong Pasko. Hinuon base sa monitoring sa NCIP, menos na ang naganaog ng mga lumad sa downtown aron mayagon itandi sa mga nakalabayng tuig.